everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! And welcome back to my channel. Karon, gani na raming kumuan ka gamo ang bahay na mga dako nisud ag baha. Nisud ag baha. So, awa. So nisud ag baha tayo kani kuan. Awa guys. So, pwede na ka maligo gani kay arapok ko pagkuan. So, muni kahintang na mo guys na nabahaan kayo ng awa. Grabe ka dyan ang mga silingan ng mga bata may tabang yung taon kay ang sarep na mo natuan at sa so nisud na dyan ang rep nga dako hapit na mulutaw madugali kayo nakamata ko para nawa gitabangan mas among mga silingan guys kay nisud lagi ang tubig kankana na ho tarawa na amo ni amo ang kilid anhi tapos na gikuana na ho gikanala na ho diha karo ang muditso ang tubig padung harhi ana nakarawo mga bata guys natabang intawon sila og kuan ari ijabo ayo ana bi dari lakit bi kay mobalik ra na ari kani so gitabang intawon sila namo guys kay tanawa ni sud tarawa muni ang kahimtang namo sa sud karon tanawa oh kabo-kabo muna pagkumangkon kabo-kabo ang taon so naa ang rip na madugali kay na-stan ang rip hapit na intawon siya mo mulutaw hala agbugas day patay ni awal so di lalim guys wala sitwasyon na madiri og mga uwan kay wa man gud nakanali kini kung suon wa kanali nila na trawa ragahan ang mga bata intaw ni tabang kay kana mga bata nagduwa-duwa na sila dito tubig unja di panawag namo kay di man gid pwede kamera kay ni sud naman na tanawa lawom na kadto trawa na trawa oh lawom kadto tubig guys awa kabukabo din daw sila karon guys ako ang paningkamutan nga mawa ng tubig sa sud kay kuan ato na ko to ako ani ato to bukas na ba dito guys kay mga dinali makaya awa din ako dito Jik wa isa kung ingani kada ko jikaw mana awan dai pasiga sa suka kay pasiga sa suka mariyo na to guys ano na arang kusog ang uwan apo to nakadungog ba mo ka ang uwan arang kusog ba agahong bay ato pikas wa man hino na uwan ni agahong bay sa pikas guys ipakuan ko ato aning paspason kay ngano ana aguan kusog pa
agahang bahay kay awa. Matugalik trawa. Agaho nabasa ra kani. Nabasa ra ni. Kani nabasa. Pero wa isa nisud sa bahay. Samo adto kay aran pagkasud muna. Grabe. Sina nagsabi. Nanata sa gawas. Ara kusog ka adto kuan. Di jud dali mag-uwan amo dari kusog kay bahaon jud na pasalamat mi nga. Salamat ko nga agaho ang bay nabasa ra ani. Kinabasaan ra. So kinabasaan ra sa amo pero sa awa abang akuan pero agad tusod perte ka jung kuan na ceiling is very good but that's why it's like this look at because of the ceiling is guba look at this it's guba earth. It's very guba. So that's it. Maligo sa kay. Grabing ka. Maligo sa tadare. Ma-oop man siya gud og ikuan. So, ayan guys, maunay that is our situation here in Bohol. It's been 2 days now. We have problem like that. Our house is floating in the water. So that's it. So see you on my next video. Thank you for subscribing. Thank you for liking my videos, sharing my videos. And daghan salamat sa ako ang mga subscribers sa tanan all over the world. And see you on my next video. Bye-bye.